Tungod sa kadagko sa bawd, usa ka elf truck nga luwan sa usa ka barge paingon sa Olango Island natumba kag nihang buntag. Samtang mga biyahe gikan sa Pantalan sa Punta Engaño paingon sa Olango Island ug Bohol kansilado. Ani ang report. Kay naglisod na sa pagsungasong sa dagkong mga bawd, mibalik na lang sa Pantalan sa Punta Engaño ang LCT Trans Olango nga may kargang mga rolling cargos. Gani tungod sa kakusog sa bawd, natumba kining usa ka elf truck nga may kargang mga bus ug semento. Matod sa nagmaneho sa elf truck nga si Raymark Ferrer, igo lang gayud siyang nakanaog sa truck dihang kalit lang kining natumba. O pangkabutong-tunga dito sa dagat, naputol naman ang lasing sa truck. Ano natumba kay duhara man to ilang lasing gibutang. Luhara niya, naputol man. Ato, di nakapugong ang lasing, naputol, pagputol, natumba ang truck. Maayo na lang, kay way na nga angol atol sa hitabo. Apan nakadanyos kini sa katapad ni ini nga usa ka 6-wheeler truck nga may kargang mga construction materials ug sa usa ka multicab nga may kargang mga pan. Gipasabot sa mga personnel sa Coast Guard Lapu-Lapu nga base sa ilang assessment ug sa mga personnel usab sa Olango Coast Guard, delikado na ang paglawig tungod sa kadagko sa bawd. Ganiya man buntag ang assessment sa Coast Guard Olango o Coast Guard Lapu-Lapu is linaw man mo to gitugta na mo nga mobiyahe sila sa pagkaganiha nga ni kusog ang bawd ni decide na ni ang Trans Olango nga mobalik kay dila kaya modunggo sa Olango. Alas 5 pa lang kaganihang buntag, may pagawas na o gale warning ang Pag-asa nga nagdili sa biyahe sa kadagatan lakip na dinhi sa Central Visayas. Gani dinhi sa akong nahimutangan sa may Port of Punta Engaño, dayag na ang kakusog sa hangin ug dayag na usab ang kadagko sa mga bawd. Subay ni ini nangatanggong ang daghang mga pasahero sa Pantalan sa Punta Engaño. Usa kanila si Elvira Impin, kinsa nabalakang mga daot unya ang dala niyang lutuonong karne ug isda alang sa kasaulugan sa birthday sa iyang apo. Kayo nun lagi ni. Mao lagi sa amin nato wala pa matakalarga. Ni magpaabot ni minani kanu sa aming palarga. Aw, managingong kutos nga himong di maunsa ni di. Pabuton lagi ni. Hinuon matod sa Coast Guard Lapu-Lapu, 1:30 kaganiyang hapon, gitugutan ng makalawig ang mga fast craft ug barge paingon sa Olango Island. Apan kansilado gihapon ang biyahe paingon sa Bohol. Wala hinoy natala nga mga na-stranded nga mga pasahero paingon sa Bohol. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.